Nalipay ang ubang residente sa Tuban, Baybay, lungsod sa Santa Cruz kay naay naghimo og taytayan kon footbridge nga kawayan nga magamit sa mga residente. Pero naay misupak kay planong pabayran kini sa mga dayo. Nagapatrol, Claire Cornelio. Mapasalamaton kaayo ang mga residente sa Barangay Tuban, Santa Cruz, Davao del Sur kay nabutangan na og taytayan nga katabukan sa mga residente gikan sa Purok Galunggong padulong sa Talisay, Pasig. Kini ang kapin 100 meters nga taytayan nga gama sa kawayan, goma og nylon. Sumala sa mga residente dakong tabang kini sa kaluwasan sa mga mutabok nga mga residente ug mga bisita gikan sa Tuban, Baybay padulong sa Talisay, Pasig. Pasalamat yun mi kay dako nga naitaytayan diri sa amo ang barangay. Adtong nangaging mga panahon nga wala pa ang tulay na daghang nagadisgrasya. Gani mga proposal nga eksakto. Pero may reklamo ang uban kay para nila makasagabal kini sa mga tanom nga bakawan ug para nila wala kini miagi sa formal nga konsultasyon ug labaw nga ginasupak sa mga residente ang planong pagpatuman sa 2 pesos nga toll fee sa mga gisatulay para sa maintenance. Dili mo yun. Illegal man ang ilang kuan gyud. Programa mo sa gobyerno nga tiktahan ng kabaybayonan o mga bakhaw. Kung pagbuhat na ang tulay, wala may sakto, wala may proposal, unda. Dili ko kamusugot kay mulukso man ang mga tao dito sa among area. Pero usa ka petisyon ang gipirmahan sa kapin 300 ka mga residente sa Barangay Tuban nga nagpamatuod nga uyon sila sa pagtukod sa taytayan. Kuni siya nga pinirmahan sa mga tao nga nag-uyon sa maong taytayan nga tukuron jud nga ipadayon. Butang nga malagwayan, wala man gihikot, tagsar gihikot dili hiktan, dili ilansang. Pero nakita na ko na temporary lang daw na nilang hikot iha. Pero ilag yun ang butang ang pundasyon sakto. Gipaniguro sa bantay dagat ang nga walay bakawan ang madoubt sa proyekto. Claire Cornelio, Patrol ng Pilipino. Gianunsyo sa Davao del Norte